Sa pagsiguro nga matuman ng physical distancing sa mga pampublikong dapit, iyahay na ang mga establishmento o mga LGU pagdiskarte. Sa Dakbayan sa Naga, may ali ang mga lingkuranan sa boulevard pagsiguro nga daily magtapad ang mga manglingkod. May mga nakapaskinsab sa mga establishmento pagpahinumdom sa mga tao nga mag physical distancing. Dili sab sila magpasod sa mga dili magsulob face mask. May mga sanitizer sab nga giandam. Dili makasud ang mga di magsanitize sa ilang mga kamot. Sa mga kananan, may mga marking sa saog aron matuman ang pagdistansya sa mga maglinya. Dunay uban nga wala pay temperature guns o footpath sama sa ubang mga probinsya. Ang mga establishment sa Cebu, gamay ra og kliyente ilabi na ang Cebu City. Ug aron di kaayo mingaon, samtang nagkaon nga mag-inusara, dito sa Thailand, mga stuffed toy sa panda bear ang gipalingkod sa usa ka restaurant. Tupad man o kaatbang sa pagkaon, dili lonely ang bation sa mga customer. May bersyon na sa lungsod sa Konsolasyon sa usa ka mall, life-size animal character ang kuyog sa mga gustong mag-dine-in. George Calipon, ABS-CBN News.